Ay mga ka-viewers, naanasan sa airport karon sa iyong makita. Kauban akong ison ng iyang mga anak kay sugat ko siya sa iyang afam mo kay bangon siya afam niya kuno afam kay half British half Turkish. Ato kas luyo cool kay mauwaw ko dara nadaga sa luyo diri dara. Kay wa man siya mahimutang mo kinto na sana siya ron. Tanawa lang ninyo ha makinto kay mo. Kinto na sad dahil lingi na sad. Lingi sa suwa, lingi sa tuo, lingi sa suwa, lingi sa tuo, lingi sa suwa, lingi sa tuo. Dayon, tagtawad tsagit yung anak, papa ko ng papa. Lili sa ko, lang may mga afam nga ni Agi diri, kaya ang ingon half Turkish, half British. So nahibulong jug ko, pagkita na ko sa video, mao din ay breed sa half British, half Turkish. Jesus, marisip ginoo ko. So, padong masad mi uli ani, padong mi og restaurant. Dara. Agi mi sa si CLX mga marites. Kuy ginoo ko dara si CLX wajud ko mahimutang Hangtod karon nagsakay ko sa sakyanan padong mi sa restaurant. Sige jud ko una-una nga mao ditoy bread sa half Turkish ug sa half British, no? Nindot kay lahi. Dapat nindot taglahi nga no ato man ang half British ug half Turkish. Mao day nga si kinto-kinto. Sis dayon no, kay di niya makita kay pwede ding taas sa British of Turkish padong sa mis restaurant ani ron dara diri day may mga unday mga marites sa Ricos restaurant bago ping abot ang iyang afam iyang British o iyang Turkish dara sa Ricos pambitay ra ba ang mga electric pan naguba dara sa iyang makita ako na ipangaon padong sa mis hotel dara padong kamo mga marites sugat imo sa inyong mga afam paggahin nyo adlaw oras o kwarta ha ay din ng kilid-kilid gina na mo stay one night kay bahaw na mo mga marites di na lang kayo naku dugayon ang akong vlog diri dapita kay murag hapit na ni kabutohon ang half British o half Turkish mao dyan asa ka na sila nga hotel ron kuyo raman dyan ko mga marites madyan na to ha sige bye.